Inyo niyatas karon niagi sa Batangas ubos imong bendisyon maayo nga atong pag-agi og hayag kaayo nga atong agyanan og atong ipahibalo sa katawhan nga ang pinakadakong rebulto ni Mama Mary nga imong inahan atong maagyan, atong ipakita nila kung sa kadako ang rebulto ni Mama Mary sa tibuok kalibutan. Diara mao ni ang usa sa pinakadakong rebulto ni Mama Mary diri sa Batangas. Niya sa ibabaw nga bahin sa Arenas Point, Batangas. Muni siya ang rebulto ni Mama Mary nga usa sa pinakadako sa tibuok kalibutan diara sa Batangas. Bendisyon niyo sa Mama Mary ang mga nilantaw ni aning mong video.